wala sa mundong ginagalawa. Ang buhay mo ngayon may katiyakan. Huwag mag-alangan, tumawag sa Kanya. Siya ang kasagutan, mapakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Hindi mababayaan ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Alang sa ato ang mga suking tigpaminaw sa Shiny FM 101.3 nga nanukadiri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Ang inyong nadunggan kaganina nga programa, replay lang to nga akong gipatukar tungod kay doon na tayo bisita diri sa ato ang FM station o sa ato ang recording studio. Ang usas ato ang mga bisita diri mao ang ato ang nakaila og amigo nga engineer, si Engineer Kim, uban sa iyahang kaubansad sa Buluhaton. Og salamat sa Ginoo nga nakabisita siya diri. Og sunod niya nga bisita
Akong gipasalamatan ang Dios nga magmalapuson usab siya sa pagbisita diri. Tungod kay doon na say project diri sa Maong Barangay. Og samtang naga fellowship may mga igsoon, ako lang gipatukar ang ato ang live kaganina atong gi-replay. Mao'y hinungdan nga naputol o giputol na sad nato ang ato ang programa para maka live gyud ta sa ato karon nga panagbuban. Og salamat kaayo sa Ginoo sa inyohang paguban sa ato ang programa. Ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa 101.3 sa ato ang dapit. Og ato ta mga kaigsunan sa pagsugod ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios kay maumag kini ang ato ang trabaho nga wala nay katapusan. Ang pagdaig, ang pagpasalamat mao kini ang trabaho nga angay natong bansayon, pangandaman, hanason nato tong kagalingon sa pagdaig pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios kay mao kini ang trabaho nga wala nay katapusan. Sa pagsulod nato og bagong langit, wa na tay laing buluhaton kundi ang pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Dili na ta ka trabaho dito sa pagsangyaw, wala nay sangyawanan dito. Mga igsoon kay puro na mga linuwas, puro na mga taong mga luwas ang makasulod og langit. Ato ning ablihan sa pagampo, magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga imong pag-uban og sa imong mga panalangin kanamo. Salamat o Dios sa kusog kadasig labos sa tanan sa kalipay kalinaw. Ug thank you so much Lord sa imong pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan sa among pag-alagad kanimo. Padayon ka nagabless kanamo sa mga pulong nga angay namong madunggan, masabtan ug makatunan sa among pagpuyo sa kalibutan. Padayon ka nagapanalangin sa among matag usa ka kinabuhi. Dinhi mo kaming gitagag kasing-kasing nga madinawaton matinuohon sa imong mga pulong. Usa ka dakong panalangin nga among maangkon nga makasabot gid kami sa mga mensahe gikan kanimo kay ang imong mga mensahe mao may muhatag kanamo og kadaogag kalampusan og mahimo kaming masinangkapan og andam sa takna nga kami moatubang sa hukmanan. I declare blessing right now sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios. Maayong gabi, maayong pakiguban sa atong mga kaigsuonan nga nakasunod na sa ato ang programa. Pinaagi sa pagsunod sa ato ang FB Live, ang pulong mo kinabuhi ko. Og maayong pakiguban ni Brother Emilio Gabugos og ni Sister Rose Bercasio. Pastor, good evening. Maayong pagiguban, maayong pagpamati ni Samuel Halo Senior. Maayong gabi, Pastor. Maayong gabi isad ninyong tanan. Gikan ni Lugin Gonzaga, matod pa maayong gabi sa tanan, labi na jud nimo Pastor og sa imong pamilya gikan sa Negros Oriental. Si Piolo Villaver, matod pa hello, maayong gabi dira Pastor. Maayong gabi isad ninyo dira. Si Leonie Canio Parinasan, matod pa good evening Pastor og sa tanang nagsunod sa imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios sa kanunay og shout out ko sa akong manghod nga si Pastor Desiderio Himelio taga Clarin, Bohol. Maayong gabi Pastor. Maayong gabi, may pakiguban og happy watching sa tanan. Matod pa ni Marjorie Sagana Lamati, maayong gabi Pastor, naminaw mi dire karon. Matod pa dire, maayong gabi Pastor, og naminaw mi dire karon nagatang sa buhing pulong sa Dios. Greet nako akong bana, mga anak, God bless you Pastor, watching from Pikong Tamban, Malungon, Sarangani Province. Mayo nga pagiguban ni Luchin Gonzaga, pwede mo request dungog himaya. Sa mga awit makalangit mga kaigsuonan, dili lang usa na ako matagaan og pagtagad tungod kay ang atong oras alas 8:18 na sa kagabion. Wala na koy oras sa ato ang mga
mga awit no makalangit. Pero sa mga minsay ako ni Tagalog pagtagad labi na gyud sa inyong mga pangutana. Kung namoy mga pangutana mga kaigsuonan diha sa pulong sa Dios, pwede ra gyud inyong ipaabot diri sa atong panag-uban ug maunay atong tagaag pagtagad. Mayo nga pakiguban ni Salido Chini Flor. Good evening Pastor, padayon sa pulong sa Dios. God bless. Usa ka nindot pangutana mga kaigsuonan kana bitang naatay makatunan, naatay makuha nga mga pamaagi gikan sa Dios nga ato gyung ma-apply para sa ato ang pagsunod ni Kristo. Daghang pwedeng ipangutana nga may kalabutan gyud sa ato pag-alagad kaniya. Si Sagrave G. Vargas, maayong gabi Pastor, maayong gabi sab ninyo diha og daghang salamat sa Ginoo sa laing adlaw sa iyahang gi-extend kanunay kanatong tanan gikan ni Lugin Gonzaga. Si Jervy Rimes Espinosa, good evening Pastor Gideon Candelario. Og maayong gabi ni Piolo Villaver og ni Sunny Calling, maayong gabi Pastor. Salamat kay makapaminaw na pod mi sa imong programa. Request kog kanta maayo ka Ginoo. Alang sa mga kanta dili lang sa nako matagag pagtagad. Siguro ugma makalive ta ugma sa buntag. Kalive ta. O niya mutikang nata sa Thessalonica. Amo ni ato tagaag pagtagad. Si Donsky Ubaris, good evening Pastor, watching from Barangay Limari, Calatraban, Negros Occidental. Mayong gabi may pakiguban ni Rina Tada og ni Beresio Chongi. Request Pastor ikaw ang kusog. Si LJ Rodriguez Cades, good evening Pastor, watching here in Aribasori. Arbasor ba pagbasa. Mabinay Negros Oriental, request kog song padayon lang og lahutay. Si Kiliste Pargan Rivas Rebulin, salamat sa protection ang among Ginoong Hesus. Kay si Freddy Aquino, matod pa maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo. Pataghuban ko sa akong damgo Pastor, nagdamgo ko, nakita nako ako ang dati nga kauban security guard sa guardhouse nga dati namong posting no, ning saka daw ko sa ako ang pagsaka, nakita nako akong kauban dati nagtindog sa samtang nagistorya mi Pastor sa akong nasilipan nako nga murag kwarto ug murag tiris ang salog kay kawayan og naglakaw-lakaw daw ko sa akong nahimutangan Pastor lig-on nga pagkasalog pero kawayan lang. Og sa unahan akong nakita Pastor murag gabok naman sa unahan, og sa ubos akong nakita nga puros naman tubig murag nagbaha. Salamat. Ang unod sa imuhang damgo nagkinahanglan ang imuhang kaila o kauban sa unang sa trabaho, nagkinahanglan nga imong pangumustahon. Pangumustaha ang imuhang kauban sa una og mas maayo imo nang bisitahon og imuhang ampuan og labaw sa tanan share sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi, maayong pagiguban ni Emily Muarez og ni Besion Aliko. Maayong gabi Pastor og sa tanang naminaw. God bless us all. Si Chilmi Mendoza Mandago, good evening Pastor, unsa di ay oras imong live Pastor? Kung gabi ang ako yung oras alas 7 kapin maugid ako ang pagsugod. Unya mahuman ko class 9 kapin. Unya kay naamang ko'y bisita kaganina nga ako nakaila sa diri sa ato ang dapit. Unya ni bisita sila mo na nga wala kay ko kasugod dayon sa atong programa. Si Jace De Villarez, maayong gabi ini mo Dongson. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Kumusta mo diha dong? Og si Bisinta Panin, good evening Pastor og sa tanan nimong followers. Si Piolo Villaver, good evening. Request ko song Pastor awit makalangit walay makatandi. Maayong gabi Pastor, watching from Saudi Arabia, Riyadh. Gikan ni Honalisa Castro des
Samyo. Cecilia Villafuente. Hello Pastor, good evening. Kumusta? Ug sa tanan ng mga igsoon sa Ginoo, salamat Pastor. Watching from Taiwan. Salamat kayo sa inyong pangumusta. Kami okay ra gyud. Okay ra gyud kami. Kumusta mo sa diha sa Taiwan? Ang Dios magauban, magaproteksyon. Si Dave Ramos Salvador Mampo, good evening Pastor ug sa tanang viewers watching from Takurong City, Sultan Kudarat. God bless always Pastor. Amping kanunay request ko kanta nga walay nay bili ang ginabuhi. Sa mga awit makalangit dili isa gyud nako matagaag pagtagad kay para ako ang diretso-diretso pagbasa inyo hang mga mensahe. Maayong gabi may pakiguban ni Inday Dorlin in Cabot Insay. Good evening Pastor. Shout out sa mga anak sa Ginoo diha sa among dapit sa Purok Kuri, Barangay Pandanon, Negros Occidental. Sa tanang naminaw sa imuhang wali Pastor, God bless. Sister Gingging Simpron matud pa, maayong gabi Pastor, kumusta? Wala jud kalaro signal diri sa moa Pastor tungod aning sige ug dagom. Dalaygon ang Dios nga nagpadayon sa pagpatalingog sa iyang pulong sa Ginoo. God bless sa tibok mong pamilya. Mayo nga pakiguban ni Florita Kumita, watching from Banawa, Cebu. Si Arnel Tihano, maayong gabi Pastor og sa tanang nagsunod sa imong programa. Okay. Og ni Grace Indoy, maayong gabi Pastor watching sa Saudi, diri Saudi. God bless you Pastor, kauban sa imong pamilya. Bless kaayo ko sa imong mga wale. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Mercy Ayo, maayong gabi Pastor og sa tanang nagsunod sa maong programa, ug maayong pagpamati, maayong pagpaminaw ni Gmart Villanoca. Maayong gabi kanimo Pastor og sa imong pamilya. Salamat sa Dios ani nga mabati usab namo ang ihang mga pulong. Shout out sa Shanton Negros Aligado family nga nagsunod usab sa imong programa. No, salamat kaayo sa inyong pag-uban diris ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pagpamati, maayo nga pagpaminaw og happy watching ni Ruel Payuta sa Sikundi og ni Marlene Garganera og matud pa good evening Pastor og sa imong pamilya og sa tanang naminaw sa usab ning imong live. Okay. So daghan na gyud ang nagmensahe diri no, dili na nako maabsan usab pagbasa. Kung naamay mga pangutana, mangita ko diri kung naabay nangutana. Wala pa gyud no. Sige. Moadto na ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, maoy ato ang hisgutan ang katapusang mensahe ni Apostol Pablo diha sa Colosas kapitulo 4. Kay ang Colosas mga kaigsuonan upat ra na ka kapitulo. Gamay nga panahon nga nahatag ni Apostol Pablo sa pagsulat alang sa mga Kristohanon. Ug ang mga mensahe nga naa sa libro sa Colosas naghatag usab kinig dako kayong pagtulod ng mga mensahe sa atong pagkinabuhi diha sa pag-alagad nato sa Ginoo. Ug sunod nato nga hisgutan mga kaigsuonan ang Tesalonika, ang unang libro sa Tesalonika ngadto na ikaduhang Tesalonika. Lamang sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan ato sang hisgutan ang Colosas. Atong basahon ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Colosas, ang katapusang pangumusta. Katapusang pangumusta wa nagyon ni mausbi kay mao na ni ang katapusang pangumusta hangtod nga si Pablo ni atubang nagyod sa hukmanan. Matud pa diri sa bersikulo 7 si Tikiko nga atong minahal nga igsuon buotang alagad isig kaulipon sa Ginoo magsugilon unya kaninyo sa tanang mahitungod kanako. Tungod niini gipaanha ko siya kaninyo aron masayod kamo mahitungod kanamo ug madasig kamo. Gikuyugan siya ni Juanisimo ang minahal og buotan igsuon nga sakop sa inyong pundok. Suginlan kamo nila sa tanan nga nanghitabo dire. Nangamusta kaninyo si Aristarco nga akong buo kaubang binilanggo ingon man si Marcos ang igagaw ni Bernabe. Gisultihan na kamo bahin kaniya nga inyo siyang abi-abihon kon moanha siya diha. Nangumusta usab si Jesus nga giagaag husto kinira silang tulo ang mga Hudiyo nga nakabig og nagbuhat
uban kanako alang sa gingharian sa Dios, og dako kaayo sila natabang kanako. Nangumusta si Epapras, sakop sa inyong pondok og sulugoon ni Kristo Hesus. Kanunay siyang nagampo nga mainiton alang kaninyo. Naghangyo siya sa Dios nga magpabilin unta kamong lig-on, hingkod og magtuman gayod sa kabubuton sa Dios. Saksi ako nga naghago siya pag-ayo alang kaninyo og sa katawhan sa Laodicea og sa Hierapolis. Nangumusta kaninyo si Lucas nga atong minahal nga mananambal og si Demas. Ihatag ang among labing mainitong panghinaot ngadto sa mga kaigsuonan sa Laodicea og kang Nympha og sa simbahan nga magtiguman sa iyang balay. Human kamo makabasa ni ining sulata, ipabasa usab kini didto sa simbahan sa Laodicea. Basaha usab ninyo ang sulat nga gikan sa Laodicea ug ingna si Arquipo nga kinahanglan humanon gayod niya ang buluhaton nga gitugyan kaniya sa Ginoo. Ako si Pablo, mao gayod ang nagsulat ni ining mga pangumusta. Ayaw kalimti nga ako gibilanggo mag-uban kaninyo ang grasya sa Dios. Mao ni ang katapusang sulat o pangumusta ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon diha sa Colosas. Ang mensahe nga angay natututukan mao kining pag-ampo sa katabang ni Apostol Pablo nga mao'y gikinahanglan nga atong makita sa atong pagkakristohanon. Mga igsuon ko sa Ginoo, importante kaayo ni nga mao ni makita nato, mao ni mahitabo sa atong kinabuhi. Si Pablo, mga kigsuonan, nagsulat niini uban sa mga mensahe mahitungod sa mga pag-ampo sa usa ka kaabag ni Apostol Pablo nga ginganlag Epapras. Matud pa din his versikulo 12, nangumusta si Epapras sakop sa inyong pondok ug sulugoon ni Kristo Hesus. Kanunay siyang nagampo nga mainiton alang kaninyo. Naghangyo siya sa Dios nga magpabilin unta kamong lig-on, hingkod ug magtuman gayod sa kabuton sa Dios. Nya bersikulo 13, saksi ako nga naghago siya pag-ayo alang kaninyo og sa katawhan sa Laodicea og sa Hierapolis. Ang kinabuhi ni Epapras, mga kigsuonan, or Epapras, usa siya kayanong magtutuo sama kanimo, sama kanako. Magtutuo siya nga naa siya'y kainit sa pag-ampo. Og ang pag-ampo, mga kaigsuonan, dili alang siyang kaugalingon, kundi alang sa katawan sa Dios. Og dunay mensahe nga gikinahanglan natong mautingkay sa atong kaugalingon nga atong makita diha siyang mga prayer. Miingon siya nga iyang gihangyo ang Dios, iyang gipangayo sa Dios nga ang tanan nga mga Kristohanon o mga magtutuo magpabilin unta nga lig-on. Importante, mga kaigsuonan, kining pulong kalig-on. Kay kung lig-on ta sa atong pagpangalagad sa Dios, makadawat gyud ta ganti. Mauna nga kung naa kay mga kaila, naa kay mga igsuon diha sa simbahan, mao ni angay natong pangayoon sa Dios para sa atong mga kaigsuonan nga magpabilin silang lig-on. Kay sa ako nang gikaingon, ang usa ka magtutuo nga nahimong Kristohanon nga mao kita karon, kinahanglan gyud magpabilin tang lig-on. Lig-on sa pagtuo, lig-on diha sa paglaom, ug lig-on diha sa paghigugmas Ginoo. Kay kung lig-on ta, mga kaigsuonan, may tabuan na dili gyud ta magpaling-paling. Walay landong ang pagduha-duha. Unya gipakita gyud sa mga sulat ni Apostol Pablo nganong kinahanglan tang lig-on aron makabarog ta, ug sa dihang makabarog ta, dili gyud ta mapakyas
sa ganti sa Ginoo. Ikaw ug ako makadawat gyud tas ganti sa pagpangalagad. Maunay gitinguha ug maunay gisugilo ni Apostol Pablo ug maunay gidasig niya sa mga katawhan sa Korinto diha sa unang Korinto kapitulo 15:58. Diha sa maong mensahe mga kaigsuonan, unang Korinto kapitulo 15 versikulo 58 nag-ingon ang sulat ni Apostol Pablo. Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pagpangalagad dili gayud makawang. Ang tinuod mga kaigsuonan, dili gyud nato maani ang kakugi ug dili nato makit-an nga naatay kakugi kung dili ta lig-on. Atong tinguhaon nga lig-on ta kanunay diha sa pagpabilin sa pagtuo ug paglaom paghigugma sa Ginoo. So unsa may mga makatabang nato aron magpabilin tang lig-on? Unsa may mga pamaagi aron magpabilin tang lig-on sa pagpangalagad? Usa sa mga pamaagi mga kaigsuonan aron magpabilin tang lig-on diha sa pagtuo ug paglaom paghigugma sa Ginoo, dili nato tugutan nga ang atong mata ug ang atong dalunggan ihatag pas kalibutan. Kay kun mahatag nis kalibutan mga kaigsuonan, mahitabo ana makakat-on ka ug sa dihang makakat-on ka, magsugod na kag pangibog. Ug sa dihang magsugod na kag pangibog, hinay-hinay nga madani ang imuhang huna-huna, ang imong pagbati. Magpangita na ka sa mga butang nga maoy mo ulang nimo sa tawag sa Ginoo. Maunay usa sa mga makapawagtang diha sa kalig-on sa pagtuo, ang paghatag og atensyon sa kalibutan. Aron dili gayod mawagtang ang kalig-on diha sa pagtuo ug paglaom ug paghigugma sa Ginoo, sirad-an nato ang kalihukan sa kalibutan. Dili gyud nato tugutan ng atong mata, ang atong dalunggan mahatag sa kalihukan sa kalibutan. Usa sa pinakabantayanan ang social media, ang cellphone, mga gadgets. Mga igsuon, usag gyud kabantayanan. Kinahanglan ka antigotang mudumala, kantigotang mugamit. Kung naa kay cellphone, dapat hunaon-naon gyud kung asa kini nato nagamit. Pangutan-on gyud nato tong kaugalingon, eksaminon gyud nato tong kaugalingon, nakatabang ba ni nako kini maong cellphone? Pero kung wala na makatabang, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ayaw pagbaton o pagtiner og cellphone. Pero kung dako kay nang nakatabang, imo nang ambingan. Aron makatabang ang maong cellphone nga naa nimo karon, imo nang gamiton sa pagpaminaw og mga wali. Imo nang gamiton sa pagpaminaw og mga mensahe sa mga awit. Mga awit nga may kalabutan sa atong pagpangalagad sa Dios. Mga awit nga may dakong kalabutan sa pagdaig, pagsimba sa Dios nga gamhanan nga may tagiya sa tanan. So ako mga pagdasig alang sa tanang mga Kristohanon, kanang inyong mga cellphone downloadin nag mga awit makalangit, mapa Binisaya, mapa English, mapa Tagalog, importante nakasabot ka. Kay kung nakasabot ka sa mga mensahe nga naas mga awit, malig-on ka. Importante gyud mga igsuon nakasabutas mga mensahe sa Dios, manaaman sa mga wali o naaman sa mga mensahe. Kay importante dinhi mga kaigsuonan nga angay natong utingkayon o sisahon, eksaminon ang atong kaugalingon nga kinahanglan sigurado tang lig-on.
Unya ang pamaagi aron ta malig-on mga kaigsunan, ang pagpaminaw kanunay sa mga minsay sa Dios ug ang pagsirado sa mga kalihukan sa kalibutan. Ayaw gyud, dili gyud nato tugutan nga ang atong kaugalingon, atong pagkakita magamit tas kalibutan. Mao ni prayer mga kaigsuonan ni Epapras or Epapras sa bersikulo 12 sa Kolosas kapitulo 4. Nga miingon siya nga kanunay siyang nagampo og mainiton alang kaninyo. Naghangyo siya sa Dios nga magpabilin unta kamong lig-on. Kinahanglan lig-on ta. Lig-on ang atong pagtuo. Dili gyud ta magpadala sa mga limbong o mga ilad, sa mga pagtulunan nga dili gikas bala ang kasulatan. Labi na sa katapusang mga adlaw, manggawas na ng mga milagro. Ug ang problema pagyod, gamiton pagyod ang ngalan sa Ginoo og mensahe ni Kristo. Pero ang mga nagbuhat ni ini, do na ragya po'y bisyo. Maog yun ay usa sa mga pasidaan sa Biblia. Sa Mateo kapitulo 7, 21 hangtod sa 23. Daghang mga tao nga maghimog mga milagro sa ngalan ni Hesus. Daghang mga tao nga maghimo og mga pagwali mahitungod sa mensahe o pagtulunan ni Kristo, pero nagsige rag buhat og sala. Ako mga pagdasig alang ni Satanan, kung doon na may mga magwawali sa inyong dapit, maghimo mga milagro, apan doon ay mga kabit-kabit, dili na mga alagad sa Dios. Doon na gani mga magwawali, maghimo mga milagro, apan wala gani magkinabuhing balaan og matarong, dili na mga alagad sa Dios. Kay ang tinuod nga mga alagad sa Dios, nagkinabuhi sama ni Hesus Kristo. Walay bisyo, walay laing gitinguha, kundili ang kaluwasan o kabag-uhan sa tao. Ang matagdapit karon mga kaigsuonan, bliss kaayo ta sa atong panahon karon, kay daghan kay mga magwawali. Suroy kas kabukiran, daghan kay mga pastor nga matinud-anon. Daghan kay mga pastor, mga kaigsuonan nga nagamping sa ilang pag-alagad og baunay mga tinuod nga mga alagad sa Dios. Pero dili usab nato ang kumpiyansahan, kay doon na po'y mga alagad nga balaan inig adto sa simbahan, pero inig uli mga kaigsuonan mohapit pa og pista, maghubogra. Hallelujah, praise the Lord, anang adlaw, pero inig kagabi magbisyo ra. Dili sad nato na ipadaplin. Doon nagyoy mga tao nga inana og prinsipyo, maubitaw ng gipasidan-an o gisulat na daan sa balang kasulatan, nga naagyoy mga tao nga magwali sa pulong sa Ginoo, naapoy maghimog mga milagro, mga kaigsuonan, apan dili mailhan ni Kristo. So importante gyud kining lig-on. Lig-on ta sa doktrina sa Biblia. Lig-on ta mga kaigsuonan sa pamaagi unsaon makasiguro ta nga makasulod og langit. Usa sa ako ang bisita kaganina nga si Engineer Kim, uban sa iyang kauban mga kaigsuonan nga foreman si Junjun. Matud pa niya samtang nag-sharing may mahitungod sa pulong sa Dios nya, bless kaayo ko kay nagdala sa Biblia nya iyang gihatag unya, mao sad di akong ipanghatag, labi na kong makasud na ko sugod na tagklase usab sa eskwelahan, kay moabot yun ang panahon nga mutudlo tas mga kabataan mahitungod sa pulong sa Dios. Matud pa sa atong igsuon, sa mutuog yung kog langit, mutuog yung kog imperno, naag yung imperno, kay kung wa pa imperno, dili na magpakamatay si Jesus. Ang kamatayon ni Jesus, matud pa sa ato ang igsuon, usas mga ebidensya
nga magsugilon nga tinuod gyud ng impierno. Kay kung wala pa impierno, dili na magpakamatay si Jesus. Usa sa mga problema manggod sa tao, labi na gyud sa katapusan nga mga adlaw, adunay mga tao nga dili na motuo nga adunay impierno. Di isa motuo nga adunay langit. Adunay mga tao nga nahilis o nawagtang na nila ang pagtuo. Kay usas makapawagtang sa pagtuo kabalo ba mo? Ang kanabitang paghatag og grabig kanang sobra nga paghatag og panahon sa cellphone nga dili gamiton sa pulong sa Dios. Kung ang imong cellphone gamiton na gani nimo na dili sa pulong sa Ginoo, bantayanan na kaayo ka. Importante lig-on. Deng sunod, hingkod. Kanang hingkod mga kaigsuonan, kumbaga hamtong na ta. Matured na tang Kristohanon. Ang hingkod o hamtong nga Kristohanon mga kaigsuonan, daghan ang nakatunan. Nakakaton na ka mga kaigsuonan, daghan natang nakatunan sa mga mensahe sa Dios. Diha sa mga mensahe sa Dios dapat dili na nato kalimtan. Kumbaga, gi-arrange diha sa atong una-una, sa atong kasing-kasing ang mga mensahe sa Dios. Atong hinumduman, dunay mensahe ang Dios alang sa mga ginikanan. Ug ang mga mensahe sa Dios alang natong mga ginikanan, nagpahinumdum ka nato nga kung doon na tayo gi-priority, wa nay lain ang atong mga kabataan. Nga ato silang matudloan sa mga mensahe sa Dios. Atong hinumduman ang mga ginikanan, maoy unang magtutudlo, maoy unang maestrog maestra, ug maoy unang magwawali, ug maoy unang pastor sa kinabuhi sa atong mga anak. Wa nay lain kitang mga ginikanan. Atong responsibilidad mao nga ato silang tudloan sa pulong sa Dios. Pero unsa man poy atong itudlo kung wa ta magtuon? Wa ta maminaw. Munang bless kaayo ang mga kabataan nga dunay mga ginikanan, nga dunay panahon sa paggiya o pagtudlo o pagbasa sa balaang kasulatan. Kung naminaw mo karon, ayaw ninyo ni kalimte. Bulahan kaayo ang mga anak ug ang mga kabataan nga dunay ginikanan nga motudlo ug mopabasa sa balaang kasulatan. Kay ang mga pulog mga mensahe nga naa sa Biblia maunay modala nila ngadtos kalampusan ug kauswagan sa ilang pagpuyos kalibutan. Walay laing makahatag natong kaugmaon ang pulong sa Dios. Walay laing makahatod nato sa panalangin sa Dios kundi ang mensahe sa Dios. Diha sa pulong sa Dios na ay mga mensahe para sa mga bana, sa mga asawa, sa mga ginikanan o sa mga kabataan o sa mga trabahante o sa mga nagpatrabaho. Og ato nang nabasa diha sa Kolosas, mga igsoon, Kapitulo 3 hangtod sa Kapitulo 4. Og dili na to nakalimtan kung unsaon pag-atiman ang bana ug unsaon pog pag-atiman ang asawa. Dili na to kalimtan. Ato tong ikinabuhi ug mo resulta gayud na og kalinaw og kalipay sa Pinoy-anan kun ang mga pulong nga atong nasabtang radunggan diha sa atong pagpaminaw sa balaang kasulatan ato gyud nang i-apply. Sultihan ko kamo, panalanginan gyud tas Ginoo. Panalanginan gyud tas Ginoo. Kay saad na sa Ginoo nga bulahan gayod ang tao nga mamati sa pulong sa Dios ug motuman niini. Si Jesus miingon sa Lucas Kapitulo 11:28, bulahan sila nga namati ug nagtuman niini. Importante hingkod ta. Ang taong hingkod mga kaigsuonan or hamtong nakalabang na naag mga pagsulay. Ug ang tao nga nakalabang sa mga pagsulay, makadasig na nas mga tao nga naas mga pagsulay.
ang tao nga hamtong o hingkod, kumbaga pasado na sa mga pagsulay. Kung doon na may mga pagsulay, makaingon na ako na ning naagian. Muna nga kung naakay mga pagsulay, naatay mga kalisdanan, doon ay mensahe ang Dios. Kinahanglan nga imo nang dawaton nga makaagi mulabang ka ana para mahimo kang instrumento paglig-on sa mga tao. Dili man ka makadasig sa mga tao kung wala kay nakatunan. O usa sa mga gipakita mga kaigsonan nga hingkod, kana bitang daghanang mga nahibaluan nga mga pamaaki diha sa mga mensahe sa Dios. Kaya ang mga mensahe sa Dios puno mangguna siya mga pamaagi. Pamaagi aron ang tao maluwas, pamaagi aron ang tao mabag-o, pamaagi aron ang tao makaadtog langit, ug pamaagi aron ang tao panalanginan sa Dios. Ang mensahe sa Dios puno gyud na mga pamaagi. Kung gusto ka nga makakat-on sa pamaagi aron mahimo kang buotang bana, naas Biblia, naas mensahe sa Dios. Kung gusto ka aron makakat-on ka aron mahimo kang buotan nga asawa, nasa Biblia. Tudluan ta bisan pas mga batan-on, labi nas mga batan-on o mga kabataan ug sa atong pagkakinikanan. So importante hingkod. Ang hingkod mga kaigsunan nagpakita na una sa tanan sa akong nagikaingon daghanang nakatunan. So mo na atong uting kayon. Doon na nabatay na katunan or ato rang gikalimtan. Usa man gud sa mga problema sa tao, dali kay malimot kung maghisgot nag bersikulo. Dali na kaayong malimot mga kaigsunan kung maghisgot na sa pulong sa Ginoo. Ang problema kung dili na pulong sa Ginoo ang naso na una, hinuon pulong na sa tao, dili na to natugutan. Ato nang rebuke in Jesus name. Ya, para pulong yun sa Dios ang maghari sa tong nauna, maubitaw na mga kaigsunan, ikinahanglan ang pagbasa. Para pulong yun sa Ginoo ang maghari sa tong nauna, sige kag basag Biblia. Sige kag paminaw sa mga mensahe gyud nga gikan gyud sa Biblia. Ang mensahe nga gikan sa Biblia mga kaigsunan, mailhan ra na unsaon pag-ila, tudluan ta unsaon pagkinabing matarong, dili kay tudluan ta unsaon pagkabig. Dili kabigon ang tao para sa karatula, kundi kabigon ang tao para sa kay mayaan sa Ginoo. So importante lig-on, hingkod, unya ay katulo, magtuman gayud sa kabubuton sa Dios. Bless kaayo kung ang usa ka Kristohanon walay laing gitinguha ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kay kun ang pagtuman ra gyud sa kabubuton sa Dios mao'y atong tumong sa pagpangalagad ug pagpuyos kalibutan, sultihan ko kamo ang gipakita sa Biblia, tanang mga butang nga gikinahanglan nato ihatag ra gyud na sa Ginoo. Di ba kapila namang gyud nato na nadunggan, siguro memorize na gyud nato ang mensahe sa maong bersikulo sa Mateo kapitulo 6:33. Apan labaw sa tanan pahari ang Dios ug pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios, ug ang tanang butang ihatag ra niya kaninyo. Ang gusto sa Dios, ang makapalipay sa Dios, ang makapahimaya sa Dios, ang makapahimuot sa Dios, mao nay atong gukdon, mao nay atong paningkamutan, nga maoy atong ma-apply samtang nagpuyo patas kalibutan. O sa may gusto sa Ginoo, makasimba ka niya, makaawit ka sa Ginoo, mahalaran nato siya. Mao ba ni tinguha nato nga mga magtotoo? Doon na ba tay tinguha nga makasimba sa Dios? Doon na ba tay tinguha mga kaigsuonan nangandoy bata nga makauba nato siya, mabati nato ang iyang presensya? Mga igsuon, dili ta kalimbong sa Ginoo
Nakita niya ang atong nauna, nakita niya ang atong kasing-kasing. Kung uhaw ba ta sa presensya sa Dios, gipangandoy ba nato? Ang taong nangandoy, mga kaigsunan, naghuna-una ni ini. Mao ba kini ang naas atong nauna sa panahon nga naglabak ka, sa panahon nga naguna ka, sa panahon nga nagtrabaho ka or nagpatrabaho ka, nagbiyahe ka? Naghuna-una ba ka kanunay sa pagkamaayo sa Dios, labi na sa mga plano sa Dios? Mao bitaw nang ang Biblia, mga kaigsuonan, giklaro gyud niya kung unsaon aron ang tao musangkos kinabuhing way katapusan. Diha pa lang sa una-una, kita na mailhan sa Dios. Unsay giingon ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 8, ang paghuna-huna kanunay sa mga butang kalibutanon magdala ni sa tao ngadto sa kamatayon. Apan ang paghuna-huna sa mga butang espirituhanon magdala ni kalinaw o kinabuhing dayon. Dadon ang tao sa kinabuhing dayon kung kanang tawhana naghuna-huna sa mga butang espirituhanon. Ang pulong naghuna-huna, mga kaigsuonan, nagpakita, mga kaigsuonan, kus Ginoo sa kadasik. Dunay kalig-on, hingkod, ug dunay tinguha nga way lain nga ihang masunod kundi ang kubuton sa Dios. Bless kaayo ka, bless kayo ko, bless ka itang tanan nga makit-an ta sa Ginoo nga wala tay laing gitinguha ang mga saad sa Ginoo. Malipayon ta, malinawon ta. Kay maunay gipakita sa Biblia kung maghuna-una ta kanunay sa mga butang espirituhan. Kinsay nag-imagine or kanabitang naghuna-huna, kanang nag-imagine ka ba nga doon nagaslangit, inani ang imuhang, kay mao man ay gipakita, lon-lon nga bulawan. Wa gyud kawatan dito. Wala po hingibugon nga makasud dito. Kay ang taong hingibugon, di gyud na makontento. Walay tao nga dili kontento nga makasulod dito. Dapat diri pa lang sa kalibutan kontento na ta. Daghang kay mahimo ang taong kontento. Daghang kay mo siyang matabangan, labinas buluhaton, mahitungod sa pagsangyaw sa balaang kasulatan. Importante, mga kigsuonan, sa atong pagkakristohanon kining tulo ka mensahe nga giampo ni ipaprast diha sa Kapitulo 4 sa Kolosas versikulo 12. Mausad ni angay natong iampo sa Ginoo nga magmainiton ang tanang mga Kristohanon, magmainiton ug atong hangyoon sa Ginoo or atong ihangyo sa Ginoo nga ang tanang mga Kristohanon mahimong lig-on, mahimong hingkod ug mahimong makatuman gayud sa kabuton sa Dios. Kay ang tao nga lig-on dili gyud na madala bisan pag naay mga milagro. Tinuod biya na. Kung ikaw usa ka Kristohanon, madala dayon ka atong mga milagro, dili ka lig-on. Atong inumduman nga before ang pag-abot ni Jesus, daghang mini nga mga propeta. Pero lisod kay na sang ilhon kay ang ilang dadon ngalan ni Hesus. Unya, ang ilang iwali pulong og pagtulunan ni Jesus. Magdala sa ngalan ni Jesus. Kano sa aba ka makailaaning mga tawhana? Makailalang ka nila kung makauban nimo sila. Daghang kayo mga tao nga maay muwali. Daghang mga tao nga muhimog mga milagro, sumala sa gipakita sa Biblia, pero dili makatug langit.
dili makasulod og langit. Mao nang dili basihanan ang milagro para makasulod kas gingharian sa Ginoo. Ang basihanan, kung imong tan-awon ang balaang kasulatan, ang imong maayong binuhatan, kay ang tinuod nga tao nga dunay pagtuo, maayo gyud nagbinuhatan atubangan sa Ginoo. Pero kan ang tao nga naay pagtuo, unya walay maayong binuhatan, patay na og pagtuo. Sumala sa gipakita sa Biblia. Ikaw ug ako giluwas ta, dili aron magbisyo, kon dili aron magbuhat og maayo. Ang makatabang nato aron makabuhat og maayo, walay lain ang pulong sa Ginoo. Kini giklaro sa sulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16 hangtod sa versikulo 17. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagsaway o pagbadlong, o pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong, sa ingon ang nag-alagad sa Dios, masangkap alang sa maayong buhat. Walay laing makapasangkap nato alang sa maayong buhat at tubangan sa Dios, ang pulong sa Dios. Ang Biblia. Bless kaayo ang mga anak. Moingon gyud ko, bless kayo ang mga anak nga dunay sila'y mga ginikanan, nga dunay panahon sa balang kasulatan. Kung ikaw karon ginikanan nga nagsunod sa atong programa, gusto ka nga mahimong panalangin ang imong mga anak ug mahimong bulahan ang imong mga anak, tagai silag panahon, panguluhi sila sa pagkat-on sa Biblia. Kay maunay estratehiya sa Dios nga gipakita diha sa daang kasabutan, diha sa libro Deuteronomio Kapitulo 6 versikulo 5-6 hangtod sa unahan. Nga kinahanglan ang mga ginikanan dili gayud malimot og kaantigong mahigugma sa mga pagtulunan sa Dios, sa mga balaod sa Dios, sa mga sugo sa Dios, ug itudlo nis mga kabataan. Ato baning na ato maubanit tinguha nato. Dapat mauni atong tinguha. Dili ta mo sugot nga ang ato ang mga anak ingnon lang nato nga lakaw dito sa simbahan dong day, kay nagsugod na inyohang kuan maestro ron ang inyohang magtutudlo sa pulong sa Ginoo. Dapat kita maoy unang mutudlo nila. Dapat ato silang panguluhan. Mga ginikanan, maing gabiin ninyong tanan. Kabalo ang Dios ug nasayod ang Dios nga nangandoy ka nga mahimong bulahan ang imong mga anak. Walay laing makahatag og kabulahanan sa atong mga anak ang Dios. Mga igsuon, ang Dios. Ug wala ihikaw ug wala tagui ang mga pamaagi kung unsaon aron mahimong bulahan ang atong mga anak. Kabantay mo, ang anak nga dunay nakatunan sa Biblia, matinahuron gyud nas ginikanan. Union sa may ilang maani, kung matinahuron ang mga anak sa ginikanan, mahimo silang bulahan. Mutaas ang ilang kinabuhi sa kalibutan. Makatabang sila sa uban. Mahimo silang panalangin sa ilang Pinoy anak. Tulo ka mensahe nga angay natong uting kayon. Ug mao ni atong paningkamutan sa atong pagkakristohanon. Kinahanglan lig-on ta. Kinahanglan hingkod ta. Mga igsuon, ang taong hingkod dili na magsigig pangita gatas. Ang tao nga aming tubo excited sa mga pulong. Mga kaigsuonan matud pa ni Pablo ug ni Pedro, mga pulong gahi. Usa sa mga
Gidasig ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, ang iyang kahimtang. Ingon siya dires 18, ako si Pablo mao gayod ang nagsulat ni ining mga pangumusta, ayaw kalimti nga ako gibilanggo. Unsa may buot ni Apostol Pablo kung ato na siyang sabton sa inato lang, murag nangayo si Apostol Pablo og tabang. Pero kung imong tun-an nganong iyaning gisugilon nga miingon siya nga hinumdumi, ayaw ninyo kalimti nga ako binilanggo. Ayaw kalimti nga ako binilanggo. Kay kung imong tan-awon ang uban niyang mga mensahe, kanunay niyang gipahibalo ang mga Kristiyanon, nabilanggo ko tungod sa pagwali sa mayong balita. Nabilanggo siya tungod kay nagsunod siya sa sugo sa Dios. Nabilanggo siya tungod kay nahigugma siya sa Ginoo. Buti pasabot ba nga gusto ni Apostol Pablo nga ang tanang mga Kristohanon sa Colosas dili makalitan kung dunay mga pagsulay nga maagian. Hinumdumi ako nabilanggo. Nya dunay say mga mensahe sa ubang mga libro nga nabilanggo ko tungod sa paayong balita. Tungod kay gisangyaw ko ang paghari sa Dios. Gisangyaw ko nga ang mga patay banhawon. Nagsangyaw sa mensahe sa Ginoo. Karon, kung imong lantawon daghang nabilanggo nga mga tao, dili aron sa pagsangyaw, nabilanggo tungod sa mga pangandoy. Dili ang kinabuhi na bilanggo, kundili ang ilang gugma. Diba daghan kaayong mga tao nga naay pagtuo pero nabilanggo ang gugma? Gibilanggo sa kaibog sa kalibutan, nabilanggo mga kaigsuonan sa paghigugmas mga butang nga dili makatabang. Aron excited unta kang moatubang sa hukmanan sa Dios nga giatong ilagaran. Importante mga kaigsuonan, nabilanggo ta tungod sa atong gugma ni Kristo. Ang bilanggo nga gipasabot ni Apostol Pablo nagpakita nagkalisdanan, sakripisyo. Hinumduman nato nga si Apostol Pablo na bilanggo tungod sa iyang pagsunod sa Ginoo. Buti ipasabot ni sakripisyo siya aron masangyaw niya nga dunay Ginoo nga naay plano sa kinabuhi sa tao, aron ang tao dadon og lalinon sang gingharian nga wa nay katapusan. Ug usa ta, ikaw ug ako, nahimo tang bunga sa mga sakripisyo ni Pablo, gikan pa sa sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung kita nakadawat sa mga sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo ug mga sakripisyo sa mga apostoles sama ni Pablo, dapat mo sakripisyo usab kita para sa atong mga kabataan ug sa kinabuhi sa mga tao nga nangandoy nga mabag-o ug makaalagad sa Ginoo. Una sa akong kinabuhi, dili na ako ikaulaw sa pagpakita kaninyo ang paghago, kay nagtuog yun ko sumala sa pulong sa Ginoo nga kung naatay paghago sa pag-alagad sa Ginoo, dili gyud na kawangon sa Dios. Dili gyud na kawangon sa Dios. Importante naghago ka. Kana bitong pagpaluyo sa mga buluhaton, bugat kayo ng hunaw-naon. Ni atong mga tao nga wala kasabot sa plano sa Ginoo. Pero alang sa mga tao tinud-anay nga nakasabot sa Ginoo, alang sa mga taong lig-on
alang sa mga taong hingkod, alang sa mga tao nga kalipay nila ang pagtuman sa kubuton sa Dios, sultihan ko kamo. Maunay ilang kalipay, ug dapat maunay atong kalipay. Ang pagtuman, ang pagkinabuhi sa pamaagi sa Dios nga atong nakatunan sa balaang kasulatan. Mga igsuon, nindot kaayo kung nakay kalisod, dili tungod sa atong kaibog, or dili tungod sa tawhanong kaibog, or dili sa mga butang sa kalibutan. Kung nimbati kag kalisod or sakripisyo, nindot kaayo kung kana tungod sa pagkinabuhi sa kabuton sa Ginoo. Kay dili gyud na makawang. Dili gyud na makawang. Maghisgot tag pagpangalagad, dili sayon ay. Ngano man daghang gidili. Kung musuod tas pagpangalagad pertin daghanang gidili. Naay mga mensahe nga nagpakita sa pagdili nga angay gyud natong ampingan og dili gyud nato tugutan nga maunay atong maikinabuhi. Daghang gihimong pasidaan dias bala ang kasulatan speaking pagpangalagad. Naay mga pulong nga gisulat ni Apostol Pablo ayaw. Kung maghisgot kay tagpangalagad sa ako nang gikaingon kaninyo, dagan na ita sa libro sa Roma ug ablihan nato ang kapitulo 12 kay diha ang mga pulong mahitungod sa pagpangalagad. So pwede ninyong ablihan mga kaigsuonan ang inyong libro sa Roma, ang inyong Biblia, ug ablihi diha sa libro sa Roma kapitulo 12. Na ay mga pasidaan, na ay mga mensahe nga gikinahanglan gyud natong kana bitong likayan. Diha sa bersikulo 11, kapitulo 12 sa Roma, ayaw kamo pagtapol. Kanira bang tao kung mutumaw na ang pagkatapulan perti ng daghanang rason? Maubitaw ng na ay giingon sa Tagalog, pag ayaw maraming dahilan, pero pag gusto maraming paraan. Usa sa mga hinungdan nganong manggawas ng mga hinungdan mga dahilan kanang pagkatapulan, wala ra bay tapulan nga malangit. Walay tapulan nga mga langit. Maubitaw ng mga pasidaan, mga pagdasig, pagkugi kamo kanunay sa pag-alagad sa Dios. Paningkamutin ninyo nga ito ikadugang sa inyong pagtuo ang mayong pamatasan, ang mayong pamatasan. Diba sa ikaduhang Pedro kapitulo 1, sugod og bersikulo 3. Ayaw pagtapol. Sunod, unsay gi mga pasidaan dere? Bersikulo 16, ayaw kamo pagpagarbo. Kay naa gani kinaiya ang tao sa pagpagarbo, naa gyud na ang pag-indigay, pagpangumpara dayon, o niya naaday ng kasina. Usa sa mga kinaiya gyud sa garbo, kanang dili gustong malabwan, gusto nga ma-highlight sa inyang kaugalingon. Ayaw ka mo pagpagarbo, ayaw ka mo pagtapol, ayaw ka mo pagpagarbo, ayaw ka mo pagpakamaalam. Sunod, 17, 17, ayaw baslig dautan. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Kung gilibak ka, gidaot ka, ayaw kaguol. Kanang mga libak pagdaot, kabalo na magyud ta nga dili na makaayo. Gikan gyud sa dautan, ayo di na to na entertainon. Kadaghang pwede na tong huna-hunaon nganong kana gyud atong hatagan sa tong panahon nga watay maani kun dili kaguol. Daghang kay natong pwedeng huna-hunaon ang pagkamaayo sa Dios. Mga butang langit nun, mga butang espirituhanon, puno nato ang atong unahuna sa mga butang nga maayo ligdong. Makapahimuot kaniya. Matud pa si Pilipos kapitulo 4, di ba? Mao na nga ingon sa dinhi, ayaw baslig dautan ang mga taong dautan. Kay kitang mga Kristiyano, kitang mga magtotoo, makaagi magyud ta
makadungog magyud ta og mga pagpangdaot. Niya nara nato ang katungod, ato ba nang entertainon og ato ba nang palabay lang, pasaylo lang nato. Kung ato ra nang kalimtan, malig-on ka. Pero kung dili nimo kalimtan, imo noong tupigan, mga basura biya na. Kanang mga pulo nga dili maayo nga makapasakit o makapaguo lamang sa imo pagpangalagad sa Dios, mga basura na siya. Magsigi kag tapok ana, mabati ang imong kinaiya, mabati imong nauna. Sunod ingon siya, ayaw ka mo panimalos. Daghang mga ayaw din eh. 21, ayaw padaog sa dautan, hinuon daga ang dautan, pinaagi sa may. So diha sa pagpangalaga, dili sayon. Og nasayod ang Ginoo nga dili sayon. Mao bitaw nang ni-offer siya daan. Sa panahon nga kita kapuyag, laayag, mabugatan ta, duulon dayon nato siya. Unsaon pag pagduol kung busy na ka sa cellphone? Mo nang kinahanglan kitang mga Kristiyanon, kaantigutang mo kontrol. Buti pasabot kaantigutang mo dumala. Dapat kitay mo dumala, dili kay kitay dumalahon maghisgot sa cellphone. Kay kun ikaw na gidumala sa cellphone o sa mga butanga na animo, daghang mga trabaho nga malimtan. Bisan gani ang pag-ampo o pagbasa bala ang kasulatan, dili na nimo maatiman. Tinuod na, dapat kitang mga Kristohanon, priority og number 1 sa atong naunang kasing-kasing, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay ang pagpaminaw, pagpamati sa mga mensahe sa Dios, maunay muhatag kalig-on sa atong pagtuo, ug maunay muhatag kalig-on sa atong paglaom ug paghigugma sa Ginoo. Ug damor nato ng tun-an og ikinabuhi, magkahamtong ganita na, makabuhat tas kabuton sa Ginoo. Og maupod nay atong iampo pangayoon sa Ginoo nga mao nay maangkon og madawat sa atong isig ka magtutuo samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Kristo, aron ikaw ug ako magkuyog ta ug mag-uban ta didto sa dapit na wa nay katapusan og wa nay kasakit og wa nay kagul-anan. Kalipay og kalinaw moy atong maangkon og ang pakigdait moy ato gayong masinatian hangtod sa kahangturan. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, naghatag natong kalampusan sa atong pagtuon o pagpaminaw, pagtalinghog sa pulong sa Ginoo diha sa Kolosas. Gikan sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 4. Ug sunod nga mga pulong nga atong hisgutan, ugma mga igsuon, ang libro na sa Tesalonika. Ako nakabalo ko nga excited na kayo ang tanan. Gamay na lang nga mga libro diha sa New Testament makahuman na ta. Dalaygon ang Dios. Ug ako nagtuo nga sa atong panag-uban, gikan pa sa pagsugod sa libro sa Mateo hangtod sa libro sa Kolosas, ikaw ug ako gidasig ug gilig-on sa Ginoo. Ug ampingan nato ni sa pagpabilin sa pagkinabuhi sa pamaagi ni Kristo ug atong hinumduman atong mga sakripisyo dili kawangon sa Ginoo, gantihan kay taniya. Doon na mo'y mga kabugaton, doon na mo'y mga problema, ayaw katingala, normal na siya. Normal na siya. Si Elsie Arasdasa, praise God, salamat sa mensahe, Pastor Gideon. Na-bless yun ko sa mensahe nimo. Si Mark Joseph Ponticelio, pasaylo ako Ginoo sa akong mga kalapasan. Bro Mark, kung nangay kag pasaylo, dapat buhaton nimo. Kung nangay kag pasaylo karon, buhata ang mensahe sa Ginoo. Dili kay mangay kag pasaylo karon, pagkaugma mangay na pod, pagkasunod mangay na pod, pagkasunod bulan mangay pod, pagkasunod tuig nangay na pod, hangtod matigwang sige nagpasaylo, nagulog-ulog ratana. Iliros Di Patilla, amen, to God be the glory. Salamat sa pulong sa Dios. Amen, no? Salamat sa Ginoo.
gikan ni Rishal L. Iroho. Wendell Tortuga, amen, to God be the glory. To God be all the glory. God bless you, Pastor, and good night, everyone. Gikan ni Rishal. Oras sa ato nga programa, alas 9:13 na sa kagabion. Kinahanglan ako manamilit, o padayon na itong i-share ang pulong sa Dios. O gugma, welcome na ang tanan alang sa Libros Tesalonica. Diha sa Libros Tesalonica, doon ay mga pasidaan nga atong mabasa, mahitungod sa pagbalik ug sa katapusang higayon nga ang tao naas kalibutan. Magampo ta mga kaigsuonan ug atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa mga pulog mga mensahe nga atong nadunggan. Dili na to kalimtan nga kinahanglan sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon, ang kalig-on o kahamtong hingkod o pagtuman sa kabunto sa Dios dapat mao nay atong priority. Amahan namo nga Dios, yung magkagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming gidasig ug imo kaming gitudloan. Kung unsay dapat namong pangayoon og hangyoon, ihangyo diha kanimo, ug unsay angay namong iampo. Alang sa ko mga kaigsuonan, nagampo kami ug nagampo ako nga imo silang lig-unon sa imo mga pulong, lig-unon sa imo mga mensahe pamaagi. Og sa tanang sitwasyon nga sila kami nga nahimong Kristohanon, hingkod kami nga moatubang sa tanang panahon. Og dasiga kami kada may kalipay kalinaw sa pagtuman sa imong kabubuton. Amahan, wala may mahimo kung wala ka. Nanginahanglan kami sa imuhang pag-uban og paggiya og pagdasig kanamo. Salamat o Dios sa imong panalangin nga among naangkon na sabtan ang imong mga pulog mensahe sa among panag-uban. I declare blessing ni ining maong programa, ang pulong mo kinabuhi ko nga kini naghatod kanunay sa mga pulong gikan kanimo aron paghatod og panalangin sa matag tawo nga nagsunod sa imong mga pulong. I-bless kino matag usa ang ilang pagpanarbaho, ang ilang pagnegosyo, padayon mo silang i-bless. Tagaan mo silang maayong panglawas, usog kadasig, labaw sa tanan kalipay kalinaw nga mo'y kinanglan sa matag tawo. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo amahan. Guniti ug panguluhi kami sa ngalan ni Jesus. Ang tanang Kristohanon magaingong amen o amen. Kini inyo igsuon Pastor Gideon. Moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo
Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,